Mata na po tag sayo mga guys kay naaman tayo estudyante aw matik na diha. Tiradahan na po nato naghikay og pamahaw diha mga guys. Syempre kay ginikana naman ta aw ato gina silang alalayan sila pag eskwela mga guys. Andaman ginato pagkaon natong anak niya. Isor ginato nga makakaon siya bago maka-eskwela na unsaan na tirada diha. Kada alas 5 gito nagamata mga guys niya. Pag mata nato syempre ato na hugasan ng kaldero diya kay para lungaga nato na diya niya. Diri magkuha na ta diya bugas para mato na kislan diya. Ana tirada diya unya kato mga amahan nga ngani pudong tirada aw i-like na lang po niya itong mga videos no kung nakarelate mo ani nga video na unsa. Kani laging di kabalo mo diskarte yung mangitag kwarta aw bawion na lang nato sa pagbantay sa tong anak o pag-alaga sa tong mga anak ana ng tirada diha na unsa. Basin niya makaingon mo ha nga wala ko'y trabaho na ako'y trabaho mga guys pero dili gyud nga nakadak kong sweldo mo na kung asawa na lang nangitag pamaagi nga makakita og trabaho no so duhadi na kabog yung trabaho dra ano buntag og gabi rin ano nga nagakaapoy ang mga sitwasyon dira mga guys pero laban ra gyapon to diha mga guys kay mao naman gyud niya kailangan ginato na sila pangandaman natong mga anak sa para sila mga future mga guys mo kailangan kita maningkamot dig trabaho na unsa mangita kita pamaagi diha nga makakwarta bitaw mga guys lisod gyud kay mangitag kwarta sa motang pamilyado ka mga guys mo na nga kamo kung wala pa mo'y pamilya paningkamot mo na makakita mo kwarta no magtigo mo daan bago mo maginyo lisod na kay liho kung pamilyado na ka mga guys ano nakaingon kong lisod syempre ako man na natestingan kay gitistingan ako nga mangitag trabaho mo to wala na ako napadayon kay mo lagi imong kalaban diha ang oras mga guys kay syempre ako biya nagbantay sa kong mga anak no nang nagmantiner lang gyud diha sa akong gitrabahoan bahala gamay sweldo kay fix man ang oras diha no komportable mo ko sa oras kay makatrabaho pa ko niya makabantay pa ko sa kong anak no makaalaga pa ko ini kabuntag no 7 PM to 5 AM ang akong schedule sa kong trabaho so tama ra kay makauli ko iniguli na ko makahikay patakadali niya hatod dayon pagka alas 6 alas 7 sa akong anak no sa ilang eskwelahan makahatod ba ko anak so okay ra kayo nya putlo na tong topic mga guys no balik ta diri sa tuang video no nya nangita di ko di agsudan nya lahi man ko kitaan pagkaon man no nya tama pag kayo gutom ko agikaon lang po na ako nakalimot gid ko guys kung unsay pangalan na ning pagkaon na ni pero nabasa na ko sa iyang description banana crunch daw ni no nya nakainomdom ko ato sa unang panahon ba nga grabe kadagko ani sa unang paligya no nya pisor gito po to sa una so sulit yung guys no pwede pag ito ipandong sa una sa atong ulo so ato sa pahumuko ng hotdog diri guys kay gahip mo kayo no nya ako unahon og luto diri katong meatloaf no nya ako na ipakita diyon nya sa inyo ha mga guys no so ato sa na pa humukon diha medyo naglaan pag ito tong paminsar mga guys no nya namo koy honey diha so ato sa nang tumaron diha kay mo lagi mo man ang ato ang vitamins nga ginagamit diha kay natural man na pwede man na siya vitamin C no makalikay na siya sa ubo sipo no ingana nato irada diha no para malakas imong resistensya ba mao gini ako ginakonsumo kay gikan man sa akong binuhi nga kuan stainless B mo to nga naka-harvest mo pug atong mga 1 ka litro kapin no mo to nagam kay sobra no mo na akong gina-maintain draw ginom sa kadaghan na to gibuhat rin no nakaluto na tag kanon draw nakaluto na pag meatloaf diha no ipakita na ako na diha sa lamisa no so ako na andam dito sa lamisa hatod ako na dito i-plaster na nato ni tanan kay lami na kay mga api so tora ako meatloaf dito nagpiksan ra gino napingsan ra gino tan-aw diha no so ayan ato na nang hipos ng uban diha para ma-plaster ang ginato na diha ana tirada diha unya dulita na to video meatloaf be kalami ana unya mo ni tanan nato na prepare kang buntaga no so na diha ang baon sa kong anak nya na diha akong kape yung Milo yung ang hotdog na luto na pud nato niya nakapabahaw na pud sa ihang kanon nga init so mga pinata let's go kasarap